So, dirita sa sunod nga ha, point sa atong lesson mga igsoon. Kumusta man kadtong mga nagpuyo sa Jerusalem? Unsa may makita nato nga mga talamdan ni Pastor Gingging nya napay mga membro sa choir. Kanang na ang uban dili gusto mo puyo sa syudad. Dili sila gusto mo balik dito sa syudad God. Gusto lang sila sa kilid-kilid sa Jerusalem kung inmunto na atong leksyon. Ngano man makigsuonan tungod kay tinuod gyud nga ang pagpuyo sa kaning highly urbanized cities dili gyud sayon mga kaigsuonan. In other words, country living. Oh, ganahan ang uban nga dito lang sila sa kilid-kilid sa Jerusalem kay dito ba ya tinuod man og mapuyo kag syudad mga kaigsuonan. Dili gyud sayon ang paliton tanan, di ba? Pero adto kas kilid-kilid lang bukid-bukid lang makapanano man ka dito Kalamunggay. Makapanano man ka dito Mautanon. Manang ingon sila mga kaigsuonan nga it is not easy to do mission to the cities. Yeah, so dili exactly. gyud sayon makigsuonan. Ako bitaw moingon ko pastor nga moingon gyud ko tingali pardon me kung tingali sayop ko sa kununa. Dili tanang pastor pwede mahimong district pastor. Pero dili tanang pastor pwede mahimong church pastor. Kay dili man gyud ta epektibo tanan makigsuonan sa syudad. Naamang gyud pastor nga dili mo fit sa syudad. O sa ato pod makigsuonan, atong tagaang pagtagad, gitagaan gid og pahinomdom sa atong leksyon nga ato gyung taga ningon diri our workers are not reaching out as they should. Our leading men are not awake the work that must be accomplished. When I think of the cities in which so little has been done, in which there are so many thousands to be warned of the soon coming of the Savior. So atong mahibawan makigsuonan nga tinuod gyud kinahanglan tag mga tawo nga magpagamit nga adto pod sa syudad. Amen. Aron nga ang atong buhat mo tubo pod. Ating pastor ginahimo man po na sa atong church kanang urban evangelism. Urban ministry. O galing lang ang kamatuoran mao nga kung magwali gud dito sa syudad imong makita dayon ang dako kayong diferensya nga gamay ra kaayo ang manambong. O mabautismuhan kay ang mga katawhan diha busy. Incline sila sa ilang mga panginabuhi o kahilayan sa kalibutan. So, nagwali bitaw mi dito sa Siargao, na timing po dito nga mao ang semana sa gitaw International Surfing Cup. So, dito mo lang ta ipahigayon sa duol ra pod sa area nga dito daghang tao. So, wala na lang idayon kay ang mga tao paingon man dito magtan-aw sa mga kalinawan. So dito mi dapit sa mga suok-suok nga wala gi kadaganan ang mga tao sa kalingawan kay wa may puy sa mga sakyanan. So higop ang mga manambungay. Mobalik ko pastor atong punto nimo ba nga kining mga libihanon. Ngano nga wala sila bulisyon nga mobalik tungod kay wa sila mapanunod. Ako nakita nga mao gid ay rason ngano nga ngayon suportaran ang mga magbubuhat. Amen. Kay wa man sila gitawag tag mga properties. So, amang pud sila sideline. Pero ang nahitabo sa atong kapanahonan karon lahi. Although they receive salary from their labor. Kaya mo naman ang reality karon. They spend their money wisely. Siguro kalisod mo pud ka itong mga previous nga mga workers sa una nga kumo lagi kay walay property o yuta nga ilang batunan. So pag retire nila luoy kaayo nag-uma. Correct. Nag-uma nga mo na ilang gikamatyan nga perting lisura kay wa man mamilitig balay pilahi ra ilang retirement fee ilang ma-receive. So I don't think sa atong panahon karon ang mga pastors o mga kaparian nga makabaton og ilang balay o kanang ilang mga gagmay lote di lang po nang dinagpo para sa mga kaparian sa Katsila nga hiniktarya ba nga maigo sa land reform. Amen. So thank you kakuha na ni ba? Nag-ingon man gud ang atong lesson pastor ingon siya. God wants things to be done in proper way. Dedicated and consecrated people are needed in first before great things can be accomplished. So, ako, kung naalay mga pastors o mga magbuhat o makigsuunan nga, dedicated and consecrated lang sa buhat sa Ginoo. Di gid ko mutuo makigsuunan nga, dili ta maka-accomplish bisan pa diha sa syudad. Kung magpagamit lang ta, dedicated lang ta, full of Holy Spirit, magpagamit ta sa buhat,
Di gyud ko motuo nga ang buhat sa Ginoo diya sa syudad dili mo lampos mga kaigsuonan. Bisag asa pa ta ibutang basta mo trabaho lang yun ta uban sa kabubuton sa Ginoo magpagamit ta mga kaigsuonan. Great things can be accomplished according to our lesson. Unsa naman lay gawa mo sa balang espiritu? Si Paul bitaw bisag asa na assign man siya mga syudad man tong assign sa una wala man. Naka-accomplish man siya dako. So, mao ni ang mga puntong lintunganay sa atong lesson karong si manahon ng mga kaigsoon.